Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pwede maming mudaw ako. Pwede maming mudaw to gamay-gamay diha. Oh, dara mo na ina. Pero paminaw sa. Dili may magbabayad. Ari ra gyud kay bayad. So pila man di siya. Hop. O, tayo sabi. Si. Oy, palinya lang, linya lang. Ayaw, why dawat. Kamu ba? Linya. Ay mo Linya. Ay mo kay na malit. Namalit. Kamu ba? Ditam dawat. Di madawat. Sus, pwede ka ba? Dawat ha. Ang imong style no, pamina ra gyud ko. Ang style ninyo, mura jud ka kanding ay imo ra mi pasabsabon ha kay ikay mo sabsab. Ikay mo sabsab ha? Namati ka. Okay na. Ipasa. Well. Mura dia. Ay mo dawat. Ay din dawat. Ilutang mami kwarta. Ari kada ko ha. Asa pa snack lang ba? Ayun, linya. Mau ko gingon mo. Utso sa ka. Hoy, unsa man ka? Manut ko ay bugay. Wa ko ni dawat ha. Pamina mo ha, pang-snack re ha. Apa snack na ni pila man din na. Yatag na ni Mayor. Tara mayor ha. Ya, pang-snack re, pamina. Ay mo dawat. Salamat ninyo ha. Oy, snack mo ni. Ayun mo sila. Sana na dili ka na siya. Lalo na siya, no, Kaya no, no. sige siya sa una ha. Akap ay dulap niya ano siya no naman. Laki ikaw, bro. Lalo na siya, no naman po ka, bro. Shano. Unsa may naanaw pag sano mi? Mo, bitaw ka po sa masil triwana ka, ha? Ano na gina? Ha? Ngano din mo may naanaw sano mi? Ha? Unsa may Ay kumagay mo. Magkoy ang kanuha kay Mo gani anak ko ninyo nga ayaw pagsano. Magkoy ang kanuha. Koy ang kanuha. Ikaw. Tara restaurant to. Magluto to. Baboy, karne na, di sa baboy. Ay mo ni restaurant. Ay kapoy yan na oy. Kapoy na kay lakaw. Brad, Gutom na ko. taas-taas na tag nalakwan, taas-taas na tag asa man na dapit. Murag kag taga Bohol, simot itudlo nya layo kay wa pag yapon tag kita. Uy, paklaro ka na oy, tawagi oy. Unsa ka? lagi. Unsa man jud nga sa restaurant lagi? Ano kay gutom na kay pa. Maikog mo tawag atugod. Oh, maikog mga mutawag. Unsa mo na to pagkatultol ani ko ka nakatuod sa restaurant. Uy, ay pagkamarter kay init ka standan. Madaot akong beauty. Brad, kung maikog ka Madawat man tag na. unggoy ka na kay ikog bubuan mo tawagi. Tawagi. Tawgi, o pag kita mga on, tawgi na. Uy, tawgi lagi unsa mo na to pagkatultol ani tawagi. Tawagi ni tawgi. Ay makaon na. Tawagi na yun. Favorite ba na akong tawgi pa. Maikog lagi kung tawag ato. Ikaw sa sige kag reklamo, gikapoy ka. Ang kagagmay mo glakang, di ka Oh, kapoy. gani. Ano kay para makita. Tawagi na lang. Tawagi. Huwag ka na. Ko! Di ka. Oo, ni Kiring. Ni Kiring. Kiring sa mata. Awa din Kiring. Zaman. Kiring. Mutawag ka. Zaman. Mahuli po. Di lang. Nanata diri. Pabaga na lang lagi. Manawag ka, piyungin na lang.
Sus, ikaw, Brad, ba? Tawag, Layo, layo. Nga mga kay Lord. Kung wa kay Lord, ibaligya ng cellphone, palit Lord. Palit Lord. Oh. Oh. Tawagan ako. Tawag. Oh, tawag na. Ano? Ibagya kayo. Oh, niring! Dili! Ako na! Gimiskulan, tika! Niring, di! Oh, ako na! Ayaw, anak, ay. Di mo siya manawag! Oh, dara, kana, una. Hello, sir. Oh. Sir John. Oh. Asa mo dapit? Ah. Oh. Sir. Oh. Anong asa man dapita, sir nga? Wa mo kita asa dapit. Unsa maka? Minaw ko! Bakit si Sir John? Lagi. Oh, sir. Asa nga sa restaurant, sir? Naara ka ng George's Grill and Barbecue Unlimited Samgipsal 199. Tanawan ninyo. Narananay na kung karatula na daplindan. Oh. Abi na ko ganiha, para mo na sa gawas. Ha? Ay, tara! Kana! Mo na yung... Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Kala! Unsingan. Oh, sir. Kaya pangutala ko si Unsa pangalan. pangalan sa restaurant, sir? Joy. Okay. George. Georges, okay. Ano na, laki. Ay, wala ko Di na mao kay kita. Ayaw, laki na, laki. Yain mo dito. Hapit mo, matusok. Padali ako. Oh, sige, sir. Sige, sir. Di na mao. Awa, Georges man no. Nya kana, Georges man na. Kitabunan man ang... Wa man na, Georges naman ako. Sige, sir. Nanawin mo na. Okay, sir. Madong namin na, sir. Suot namin. Sige. Abuton na mo, tanawa na. Ya, tawagi kong balik. Ha? Sampita lang ko. Kung kuwang gani mo, abot mo, dayon na lang mo. Ha? Sige, Kap. Sige. Sige, paabot ako dire. Okay, bye. Mao lagi na. Mao lagi na. Di lagi na mao. Mao lagi ni. Mao lagi na. Mao lagi ni. Di lagi na mao lagi. Ay, mao lagi. Mao lagi na. Mao lagi ni. Di lagi na mao. Ay, kinang mao. Mao lagi na. Mao na. George's Grill and Barbecue. Gani, tara ko ano. Mao na gani na. Mao na diretso. Mao na rin. Sige. Mao lagi ni. Uy. Ayo, mao na ni. Mao na ni. Mao na ni. Mao na lagi ni oh. Sir! Sir! Oh, Ayun. Ayun, sir. hindi harap kong paabot ninyo. Oh. Kap, na. Ano na lugay mo? Sige pa may. Kuhan, sir. Sige pa may pangita sa imong tindahan. Aray, likod, Kap. Dito ka. Tupad ka doon, Kap. Araw makita na yung pagkagwapo ni mo, tupad ka. Sige, sir. Thank you, sir. Salamat, sir. Murata kaluhan-luhan, no? Tawa. Oo. Nadugay ni sir kaya gitudlo simod layo gina. Ay, di manggod. Ato, ipangita na to ang tindahan nga Georges. Mao gani. Sikat rin tindahan na di ay. Sa Facebook ani ang viewers ani like followers ani 4 million. Ilan Sana kayo. Sa to? Ha? Pila? 4 million. 4 million? 4 million. Itas lang to, no? Tupat. Pero milyon. Milyon. Unya, amin ka santong mapata, magkuha, di pa ta mukaon, mag-istorya sa ta. Bahin sa imong kandidatura. Mao lagi Ha? ni problema lagi na ko, sir. Dati. Saman. Wala pa magigutom. Kaya ako gutom ko. Wago ta, gigutom na oy. Igutom na kayo mo? Ako sa igutom na sa ko. Dati, apat na lang tao. Ano? Oh, kana. Di na gani. George
George's Grill House? Yes! Naa sila mga balbakuha, lantsaw, larang. Nilatan ka lang niya. Mag-afford ka taniha. Mura mag-mahal na niya. Dira na lang tagod. Ka-afford nila kita, anak. Dito. Yung ako ba? Ah, Marit yung malang mangita ng taglaring restaurant. Uy, ka na mga pungkok-pungkok. daddy, ka-afford nila kita, anak. Ama na lalakita. Awak, kami duha gapili jud oh. Ang ako ba? Ah, Tingali kang dito ka kuan diha nga medyo sosyalan na ba? yeah. Barato ra ka na diha. Daddy, kami lang mo kumingon nga ka-afford yata, anak. Bitaw. Di mo ako. Salig lang gud nako, daddy. Sa Manisia, uy. Sige nga ako lang to ba aton tas pungkok-pungkok kay makabarato-barato daw na yung mga Daddy, mo diha. ta kay layo na ana na diha. Ari lang ta? Oh, Oh, sige. Tana, uy. Uy, ala. si Miss A lagi na daddy ay. Kasi hindi, librehon pa tama. Maluta na. Bantog ra ganhina. Murag si Miss A. Si Miss A gina? Oh, Sure ka? oh, maluta na basin na. Librehon pa din na day. Sige, sige. Sige. Ikaw na naw kay kag libre oy. Bantog libre on. Marupay ka. Sir, so, una sa kanan ni sir, ako'y palailan mo mga pamilya, sir. Akong asawa, akong anak, akong igsoon, Sir. o ang boy sa akong igsoon. Boy, soon niyang amigo, sir. Tarong ha? Tarong ha? Thank you. Mami, Sir, Mami. sa kuwan pa rin, sir, kanang imong balita, sir, nga. Imo kong suportaran, hangtod sa pipiro, hangtod sa... Permiro, hangtod sa kinalasa. Gikan sugod hantod sa Santander. Partahan ta ka. Oo gani. Kinsengan sa atong katbang. Atong karto, si Kuan, si Karto Dalisay. Di. Dili mao. Fernando Dalisay alias Siano. Mao na siya. Bakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Bakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Oo, lagi Fernando, Karto, basta kayo. Mao na lang. Di lagi Cardo. Fernando. Kinsa man na. Si Kinsa man na. Fernando Dalisay, sir. Sa tunina. Maluoy ta. Maluoy ta ni Kap. Maluoy ta ni Kap. Ako ng brother. Iksoon mi. Mao na yun, soon siya sa limaling taas ni siya. Nganong ka naman siya mo gisuportaran nila. Ingon sila sir, anis ko no. Oh, honest ko doon sir niya. Anis. Oh, kandidato na sir pagkasanto sir ni kamatay niya. Oh. Mao ba? Kisengan. Karto Dalisay. Karto. Fernando. Kamu duha lubog kayo mo. Unsa ba? Pangutada balik, sir. Kamu ba? Ang tinarong mo ha? Kay Fernando. Wagi ni mo tinarong. Fernando. Di na ko mo suportahan Fernando. ninyo. Sana Tarong sir, mga tarong sir, tarong sir. Fernando. Fernando Dalisay. Mao na, mao na ito Fernando. ipakita. Mula ni Dalisay. Sarta. Nga mao na ito ipakita sa mga tao. Di na sa iring, di nang butal na to. Kaya magsige mag-igo. Ang iring mo dagan. Kaya kada piti, dagan ang iring. Oh. Madlok man. Fernando Dalisay. Fernando Dalisay. Ayaw kasayop kay. Alias Siano. Siano. Wala mo suporta nimo. Abi pa lang wa ka sa focus ba usog. Di man good. Do. Fernando. Nga mo ng tanod. Oh, tanod na ako, sir. 5 ka, sir. Di, mo'y kituboy sa gobernador, congressman, mayor. Uti mo mo mga uban akong barangay konsyal at mong suportan niya. Bukuha po na nila. Mga grade 1, section 8 man na sila. Hotel. Tuwa pa sa luyo. Ambot Ikaw ay isuporta na ang tanod. Ang ilang ipasara nga Grade quarter, sir, subject, resist. Section 10 yun. Resist. Muna timan ang imong kontra. Kaya nga no, kila mo na yung isuportaran. Oh. Kay mo lagi ko no, sir, buutan. Ya, magkanang dili lagi ko no. Kura. Anis ko no sir, anis. Mao na anis na kawatan. Oh. Kana manuktok Gusto. kayo. Sama ni. Kawatan, mga awataon. Mao na mga anis kawatan. Kini ako igsuon sir. Anis to siya. Kini ako igsuon sir. Oh, tama. Amo gining suportahan. Kay kini sa pinangga kini sa mga tao dito sa mga. Magang iring. Magang iring. Ang mga iring managan. Ayaw lagi siya. Ayaw lagi anak, kay mo si Zero. Sige mo ka panghapak kay imo na isuon.
Na, pabadlong mo. Sir, Ang mga tao, samo itong diimputan ninyo. Ay, lagi sige papadlong lagi. Oh, iba mo, may karong dilimputan ang tao ninyo. Nga naman, May sir. diliman ka mo, may kapitan siya man. Siya may butaran. Sakto juga sir. Laruhan Sakto ang sir. mga kwan. Sakto juga sir. Sakto. Oh, ba? Dili mo So, ayaw kagulan na. Ay, gagol. Kap, kaya ka na sila, mag-grade 1, section 8 na gobernador na, ka lang mag-commissioner na. Kabaw sa iyo ko ninyo. Ikaw siya Grade no. 1 pag yun, ha? Pildihon yun ka. Kapikas na nila. Kapikas. Pikas rin Buhat ninyo. tibok daw, Amo sir. tibok ni. Ah. Tibok ni amo Sir John. Bebe, apir. Alam ba? Si Miss A tadi oh. Sige, tuwa. Miss Egan ha? Kamusta ka na siya? Huwag na kasi ka, kasi na customer. Bawa, dito ko ng utang niya. Ay! Ikaw, gini ni Miss A. Oh. Hi, Miss A. Ano ka dyan, Miss A? Oh. Nagunsa mo ka din eh. Payahay ko kaon ko, mulamoy ko. Mau ba? Nakita mo ko ninyo. Niagi mo ko diyan. Ipaggutom. Oh, paggutom. Manawag to. Oo na siya, no? Asa man na na? Sir, kanang gayilo sir. Muna siya no. Muna si Fernando Dalisay alias Siano. Oh, imbitar na dali. Pariya. Ha? Pariya, imbitar na. Imbitar na ako. Ako'y bahala. Pariya. Ako'y bahala lagi. Sige. Atong librehon sila kay atong kuan na manghimo tag gimmick ba nang magistoryahan na to sila. Okay. Ako lay ato, sir. Ito ako yan. Ako lay ato. Sir, Imbitar na ha? bitar na ako sir. Ngayon na, imbitar na to. Oo. Wala kay problema na. Ako'y bahala ka. Ako'y bahala. Wala may kapagkaon. Uy, kami ba? Balik ko din. Libre na wala. Uy! Uy, Okay. Join na lang ko na muna mo dito. Kay ihagda mo ni Sir John. Kinsang Sir June. Isa ba? kinsa nga. Batos. Kaya kanang tapat ni Kap. Mauna si Sir John. Mauna yung tag-iya ng restaurant. Kaning Georges? Oh, siya yung tag-iya ni. Kana siya kanang mistison? Unya, libre. Ha? Libre. Libre ka ayo. Ay, Sige. libre. Libre? Oh, libre. Ding ako ba nga? Miss A, di ba ni order naman ka? Ano, eh? Ato ta, kaya dako na ng gasya. Wapa kong order ka na. Isiputan na niya. Ding ako ba nga? Sigurado ka nga, okay. Libre lang inalagi. Ay lang mo good ko na unang dautan niya. Good. Inak. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ay, mo. Gidugayan niya ba? Na, kadras ko ni Muti. Dali na yung ako mong good nga. To refuse an offer, it's an insult. Mao gani, adto na ta dito kay gitawag ta Sir John. Ding ako, ganin. Ay Sa nalagi kay kadras ko ni Ay, Muti. hindi man na siya. Taga-diri na. Oh, iya tag-iya diri. Tara na siya no. Ayo sige. Ay, Para si Miss A ay tadi nag oh. Ay na libre sa manak. Na, kadras ko ni Muti. Ay na sige. Libre lagi, libre. Okay na sila lagi. Naman lagi scrap. Mao gani, naon ta dito. Wala sa kuan na. Dali, dayon ka no. Kamusta? Dali, tagay sila siya. Pagkuhan mo siya. Waiter. Ay, Eh, Mita. ayaw, Waiter. Panin mo siya. Kamusta, kamusta? Sir, may dala ka po. Ako ngayon, tagay sila siya. Tagay kita Oh, na. waiter. Kaya, mga unta, tungan ng tao. Alam nyo na. Dali ka lingkod para ikaw may last ko. Kanin. Ang ako mo na play. Waiter, palihog ni bangko waiter. Oh, waiter, duha ka bangko waiter. Nak, sama ka nak. Ano ka din nak? Oh, aral ka din. Sir. Okay ba ni sir nga? Amo
may problema. Mas mayo na magka istorya-istorya ta. Rumayo pagka kaon na to, may pagkasabot. Usa naman ta ka barangay. Diba? Usa naman ta ka barangay. Di ba tayo usata? Ha? Diba? Pagkaroon din, sa politika naman na may kontra. Pero sa personal, puro ta, amigo. Okay na ta, di ba? Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.